come, God Jesus, hallelujah, here we come, salamat Lord, ug salamat mga anak, biliuma, salamat usab ninintanan, ingon gayud sa kanunay gayud, mga dugang ko usab, mga pahinumdum diya kaninyo, inyo kayo, magpalandukan, o iyo sa kinindumduman kayo, mitras tining pakamo, ingon gayud, nga musulod sa balay lampuanan, ingon gayud, nga mga pamalandong gayud, ang mata ko sa, aram diya usab sa inyong pagsulod sa balay lampuanan, hingpit na gid mo, nga walay kulot ug bulig, di ba? Kaya naman, kay mao man usab ka na nakatag-ubabag usab diya sa inyong mga pagsimba, ang inyong kasing-kasing, ano na po yung mga karapasan ba, nga ingon ba nga wala pa natugyan gid ang tanan, busa bitaw nga ingon pa sa kasulatan, nga kinadya sa mga pagsimba, kinahanglan gyud nga walay kulot ug bulig, di ba? Ug man sa diya sa kasing-kasing para hingpit usab, nga kabuusab pa pala ang pinagi sa espiritu, di ba? Kaya dili man mabalaan ang usa ka tawo kung na ay babag usab sa kasing-kasing, di ba? Inyo man usab kini mabasa, di ba? Sa Isaiah, di ba? Nga sa 52 di ba nga ang kalapasan, mao man usab kini naghatag babag sa inilungog ngadto si mamahan aron ang mga panalangin dili niya maibubo tungod sa kalapasan. Busa bitaw mga giparay ko kini aron matag usa may balo sa patagaron niya nga inaagi kanunay ang mga papangilo, di ba? Aron usab ang panalangin mag-aabot usab kini diya kaninyo. Kay mao usab kini mo naghatag babag bisan pa usab kini adlaw ingon gyud sa adlaw kini nga para kanako. Ug ako nga inyong kasing-kasing bunona matunong lamang kini sa mga nagpungutang aron usab sa diya sa inyong mga pagsimba aron masulat kini ngadto sa libro sa kinabuhi. Kaya naman kay mao man usab kini basihan niya pag-abot sa panahon ang inyong mga buhat, di ba? Usa kanunay mga anak ko dumang ka inyong kanunay mao kanay ibutang kanunay sa inyong kasing-kasing bisan pa sa inyong unahuna kung mag-usab kamo sa espiritu nga mapati kini diya sa inyong kasing-kasing, di ba? Kay mabasa man usab kini diya sa usab sa kadawang Korinto sa 3, di ba? Nga mabasa kini diya kaninyo nga ang espiritu mo'y mukulit sa inyong kasing-kasing kung sa man ang mga kasuguan nga ipareha ko diya kaninyo aron dili kini masakmit sa yawa. Kaya naman kay ang yawa usab gapangunog mga usab kini sa usab kaliyon nga mga pulo nga ipareha ko diya kaninyo dili kini ninyo makinabuhi apan kung naa ang gahom niini nga naguban usab ingon gid sa pagdawat usab sa matag usa ingon gayud nga mag-uban usab kini o maghatag usab kini gahom ug ilanan diya sa imong matag usa nga kinabuhi. Usa mga anak ko pabiling kamo nga hingpit, pabiling kamo nga ingon nga maligdong, ingon gid ka sa bata pa ingon samtong, ingon gayud nga magbulahan kamo nga adunay pagtilingog ug usab sa mga buhat usab minitanan. Dili pa kamo ingon gayud nga magsugod sa mga palimbaw, mag-out ako sa mga binili ug inyo sab kini mo blandungan kay mao usab kini makatudog hatag usab kalimot sa inyong pagkinabuhi kalimutan. Salamat Christine. Let me come. Salamat Christine. Praise the Lord. Yes, when you must say they're ready to come. Like they see my deep rhythm. When they see now